sa nga naminaw sa mga pulong sa Ginoo, ipamatuod sa buhat sa kinabuhi mo, sa makagayud sa usa ka tawong maalamon nga nagatukod sa iyang balay sa usa ka dagong bato, bisan sa kusog nga unos walay hunong nga ulan, hangin nga magusog magpabilin kini nga dili matarog sa maunta niyang kalig-on sa pagtuo sa kada tawo pangayon ta kini nga grasya gikan niya. Apan ng taong naminaw sa mga pulong sa Ginoo, ug wala ipamatuod diya sa iyang mga buhat, sama siya sa taong tukod ug balay sa yutang huyang, sa kusog nga ulan pagabanlason ug sa hangin pagatumpagon. Pulong ni Kristo buhat mo ang haligi sa pagtuo, ang bingi kining grasya nga inasa niya sa kinabuhi mo. Bisan sa kusog nga unos ug walay hunong nga ulan, hangin nga magkusog magpabilin kini nga dili matarong sa maunta niyang kalig-on sa pagtuo sa kada tawo pangayon ta kini nga grasya gikan niya, kini nga grasya gikan niya.